DYAR Sunshine Radio Sunshine Radio Newsbreak. Maing adlaw ni ang atong balita karong orasa. Hill PH Party List solusyon sa problemang medikal sa mga Pilipino. Gihanyag karon sa Hill PH Party List ang mas gipauswag nga health card program alang sa mga kabus nga pamilya. Tumong niini mao ang paghatag og libre nga access sa mga importante nga serbisyong medikal o espesyalistang doktor. Gisaysay kini sa mga nominee sa Hill PH Party List atol sa gipahigayong open line forum kagahapon Abril 15 sa Casino Espanyol sa Dakbayan sa Sugbo. Ang maong sistema ang gipahinganlan o gikinahanglan sa mga Pilipino diin dili na magpanuko ang sa pagpangayo og medikal nga tabang tungod sa kahadlok sa galastuhan. Tumong sa Health PH Party List, ang paghatag sa Health PH Guaranteed Health Card diin alternatibo sa PhilHealth nga makatabang sa mga balayronon sa pagpatambal og medical expenses ilabi na sa mga sektor nga labing nanginahanglan. Sumapa ni Dr. Eric Tayag, unang nominado sa Hill PH, walay bayad o unlimited ang coverage ni ini. Dugang ni Tayag na ang health card makatabang sa pagsulbad sa dakong kakulangon sa pondo sa kahimtang sa panglawas sa Pilipinas. Tungod sa health card sa Hill PH Party List, mas mapasayon ng pag-access sa mga serbisyo medikal alang sa mga kabus nga komunidad nga kulang og serbisyo og ilabi na sa mga pamilya sa atong mga uniform personnel. Ug mao kadto ang atong balita kini ang inyong kapartner Eileen Navarro dinhi lamang sa DYAR 765 SMNI Radio Cebu, kapartner mo sa balita og serbisyo. DYAR Sunshine Radio Newsbreak.